So maayong buntag mga idol karon magkuha kog isa ka bulig nga saging kay nangayo ako magulang nya na po mi hatagan among silingan kay siguro tama pa na mo tog saging. Ya lami po ni siya kining kinamusan kini guwang jud kay ni kay dahon ani. Turo lang ka buok. Nya hapit na po ni mahinggan no, ano sila karong webis katingon na ako ni. Oh, guwang na kayo na oh. Harang yung kuan. Kini wala ni. So narang daw niya mga idol oh. Tulo na lang kabuok. Tulo. Ya, magkati ko karong webes, tagwa akong harvest ng katong tagtulo ang dahon tulo, upat. Pagkatong 5, 6 katingon kay mahutdan tagbunga. Mahilap ka na karong kuan na tulo. Karon, spion na lang ako ni. Kaya hatag ba? Oh.